Mapalangyaw man o mga lokal nga turista labihang nag-enjoy sa mga gitanyag nga aktibidad o performances sa isla sa Bantayan atol sa Suroy-Suroy Sugbo, Santa Fe, Madridejos ug Bantayan kon SMB Escapade niadtong Nobyembre 27 ngadto sa Nobyembre 29. Gipangunahan sa Mactan Cebu International Airport Authority ug sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang mini version sa Suroy-Suroy Sugbo. Kini nagtinguha nga ma-promote ang tourism activity sa isla ug ang bag-ong airport niini. Ang mga partisipante sa Suroy-Suroy Sugbo SMB limitado og pinili lang nga mao ang mga Cebuano bloggers, vloggers, social media influencers, mga kandidata sa Miss Universe Philippines 2020, miyembro sa media, Japanese Association ug uban pa. Gi-welcome sa mga Bantayanon ang upat ka commercial flights nga nagkarga sa mga guest gikan sa Mactan Cebu International Airport padulong sa isla. Sa lungsod sa Santa Fe, natilawan sa mga bisita ang lamian nga paniudto nga mga presko kaayo nga mga seafood nga giandam alang kanila. Makalingaw nga mga pagpasundayag sa mga lokal nga mga talento ang gipakita sa lungsod sa Madridejos ug nabisita usab nila ang sikat nga Saints Peter and Paul Parish Church sa lungsod sa Bantayan ug nasaksihan ang mga cultural performances. Sa ikaduhang adlaw, gi-experience sa mga guests ang kayaking sa linaw kaayo nga tubig sa Balidbid Mangrove Lagoon. Human niini, gibisita nila ang Virgin Island nga sama sa mga partisipante hilabihan gayud kamatahom. Wala makapugong ang kainit sa adlaw o gi-enjoy gayud sa mga bisita ang pristine waters. Ang Virgin Island usa sa mga main attraction dinhi sa Bantayan Island. Ang white sand beach ug ang crystal clear waters sa maong private-owned nga isla, perfect gyud sa mga turista nga gusto lang mag-chill ug mag-relax by the beach. I've been enjoying it so far. Grabe, sobrang ganda ng Bantayan. It's a must-see. Dapat makita to ng buong mundo. Favorite part so far this one. Grabe, sobrang ganda ng Virgin Island talaga. Ang daming magagandang spot. Sobrang clear ng water, yung beach. Sobrang fine ng sand. So sobrang ganda. I've been to a lot of beaches here in the Philippines. Pero I must say that Virgin Island is really magnificent. This is my first time in Cebu, and I think the culture is very much vibrant. So it's nice that we were able to experience the Suroy-Suroy Sugbo and also to immerse ourselves with the community. Samtang ang ubang mga bisita mi-explore sa Bantayan Nature Park, diin misuway sila sa pagpakaon sa mga manok ug nag-harvest og mga itlog. Nasayran sab sa pipila ka mga bisita kung unsaon pagproseso ang crab meat o gitour sa seafood manufacturing sa Madridejos, nga mao ang nagunang source sa mga seafood products sa Sugbo. Blue crab is very tasty. Yes, I like very much. Yes, and hospitality of the people. Sa ikatulo ug katapusang adlaw sa Suroy-Suroy SMB, gisugdan ang ilang adlaw pinaagi sa usa ka santos nga misa sa Saints Peter and Paul Parish Church. O humandayon niini, ilang giadto ang merkado sa Bantayan, diin sila nag-shopping og mga buwad, presko nga mga seafoods ug uban pa. I like the Virgin Island visit because I live here in Madridejos, but it's my first time being a tourist. First time being a tourist in my own home. Oh, that's really good. O guman sa tulo ka adlaw nga ilang paghimamat sa kultura, pagkaon ug tourist destinations ug uban pa sa isla. Ang mga bisita gihatod o gilupad pagbalik sa Mactan Cebu International Airport. Tungod sa pandemya, hilabihan nga naapektuhan ang turismo nga usa sa mga nagunang panginabuhian sa mga Bantayanon. Pinaagi sa SMB, gitinguha nila nga mapakita nga bisan pa man nga dili pa ang tanan ang makabisita sa ilang isla, tungod sa mga restriksyon, andam na sila nga moabi-abi sa buot moadto sa Bantayan Island. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.